the bread of life, about the Eucharist. So for four Sundays, mao kini gibalik-balik sa Ebanghelyo na si Jesus is the bread that came down from heaven. Aron kita magkana ay kinabuhing walay katapusan. Pero kini nga long discourse, no, kini nga taas nga diskurso ni Jesus about the Eucharist, about the bread of life, about himself as the bread, nakahaling kini og panagbuwag. This created division among the listeners of Jesus. Ang uban, mo gali na diri sa Ebanghelyo, nag-ingon, ang uban, nag-ingon sila nga, kalisod ba ni ana dawaton nga pagtulunan? Kinsa ba po nang makasabot ni ana? Total, kay wala sila makaintindi, they found it difficult to understand, dako nga number sa mga tao, wala na misunod kang Jesus, no? Ingon diri sa Ebanghelyo, nibiya sila, no? Nibiya sila ug wala na gayud mukuyog kaniya. So mao nang issue ni ani. Si Jesus naghatag og diskurso about the bread of life, about the Eucharist, ang Santos nga Misa. Ang uban na iskandalo, wala sila mutuo. Dili sila kaintindi. That is why ningbiya sila. Nagingon si Jesus kang Pedro o sa mga tinunan, iyang mga close na mga tinunan. Kamo, mubiya maghihapon kamo. Kung sa ingon ni Pedro, Lord, oh, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami nga nasayo og nasayod kay ikaw ang balaan nga Dios. So unsa man ang leksyon para kanato magsunod og ni Kristo ni aning Ebanghelyo? Siguro kini siya pamalandungan nato nga diha sa kalisod dili kita angay mo give up. Kini siya na pamalandong. Kung maglisod pag-intindi, ayaw dayon og dali-dali og give up. Kini na mga tao nga nakakaon man gali sa pipila ka paan, no? Ila ka isda, they decided to abandon Jesus. There is that attitude of, you know, turning away from Jesus. Why? Ang rason lang kay di sila kaintindi. Unta, magsunod ko ng Jesucristo, kung dili kaintindi, the logical thing to do is maningkamot na makaintindi. Nakaintindi. No? Dili ka kaintindi. Paningkamot. Kay lisod, paningkamot. Wow. Unsa man dililisod diri sa kinabuhi nato? Unsa man ang dililisod? Both in our spiritual life and in our day-to-day life. Unsa man ang dililisod? No? Daghan may mga lisod na mga butang. Pero madara man kung paningkamutan. Ang problema ni ani na mga tao because they equated difficulty to impossibility. For them, difficulty is synonymous to impossibility. Because this is difficult, this is impossible. No? Dili ra ba yung nana? It may be difficult to understand, but it's not impossible nga imong maintindihan. Lisod lang siya, pero dili imposible. So mo na minsahe para ka natong tanan. Diha sa atong paglisod, mga kalistanan, sa atong pag-intindi sa Dios, pag-intindi sa atong pagtuo, pag-intindi sa atong simbahan, unsa man ang atong attitude? Do we easily give up just because we find it difficult to understand? So dili na ba umagsunod ko ng Jesucristo? Kung naglisod ka, paningkamot, pangayo og tabang, aron ka makaintindi. Dili kay tungod kay naglisod lang, dili na kumukuyog, mo give up na ko, mo biya na ko. Daghay mga butang sa atong kinabuhi, dili lang sa atong spiritual life na mga lisod. Pero nakaya raman kay naningkamot man. So,
This is what we pray, my brothers and sisters, no? Na pariha ila Pedro. Perhaps si Pedro, wala siya makaintindi. Para na ako, opinion lang na ako, ha? Si Pedro, wala magun siya makaintindi kang Jesus, tanan-tanan. Pero ang nakamaayo lang, kay bisan kung naglisod siya pag-intindi, wala siya mubiya. Mabitaw, kadaghan bitaw, magkasabi si Pedro. Kay agresibo man kini siya, musulti dahil. Pero again, bisan kung naglisod si Pedro pag-intindi, wala siya nibiya. And this is the correct attitude, my brothers and sisters. Mao ni ang maayong attitude sa usa ka Kristiyano Katoliko. Dili muhunong na ay perseverance, no? Mu-maintain og firm commitment, mu-hold on sa pagtuo, taliwala sa tanan ng mga kalisod. Imagine nato, my brothers and sisters, kung kita ning biya dayon kita, no? Tungod lang kay naay kalisod. Hagoy pastilan. Dili siguro mo maabot kung asa mo kung unsa mo karon. Kamo na mga parents, no? Kamo na mga parents. Daghan mo'y mga kalisdanan na binagod ang pagbuhi, pagpaeskwela sa inyong mga anak. Hala, makapangutang na lang bisag asa. Buhaton ang tanan. Lisod gan. No? Pero naningkamot, wala ni give up. Kahuman ni ana, nahuman ang estudyante, no? Nahimo ng professional, nahuman na ang pamilya, ang tanan ng mga anak. Diha pa ka makarealize na, sus, pastilan, no? Kung ning surrender lang ta, ning give up lang ta, wala unta kita diri karon, di ba? So, this is true not only in our spiritual life, but in our day-to-day life. Dili maayo nga ato kining gakson kining abatasan na tungod lang kay lisod, biya dayon. Tungod lang kay lisod, musurrender dayon. So, ato kining pamalandungan, maagsunan ko ng Yesu Kristo. Kay dako kini ang impact, no? Diya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Labi na gud sa pamilya. Karon makita nato ang batasan bitaw nga kanang walay pagpailog. Walay pagpailog, no? The lack of patience among people, labi na gud sa mga kabatan-unan karon. Dili makaagwanta, no? Ingon pa man nadtong 2016, we are now in the 2024, ha? 2016, ang attention span kuno sa mga bata, no, was only 10 minutes. Karon 2024 na pila na lang kaano? Dili gud na makapuyo, no? Bisag sa atong eskwelahan, makita na nato. Natong una, balik-balikon og soul, balik-balikon, ay kapoy man na. Ayaw lang, balik ka lang, sige lang, kay lisod, sige, ato ning... Ha. Kay gusto tanan, automatic. Gusto tanan, instant. Gusto tanan, naadayon. So, mga gusto lang, hinao itong tanong, iampo na ito. Labi na gud ang mga younger generation karon. That they may have the heart, no? To be more patient sa kinabuhi. And it takes humility to wait. Magsulat ko ng Yesu Kristo. It takes humility. Ang mapaubsanon nga tao, muhuwat. Hangtod nga, makaintindi siya. Pero ang garbuso nga tao, no? Dili na makahuwat. Proud people, no? Never wait. Dili ko na makahuwat. So, iampo na ito. No? Hinautunta, kining-kining na mga tema sa pagtuo, kining mga butang sa atong pagtuo, dagko magun kini kaayo, misteryo magun kini, what do you expect? Maintindihan na dayo ni mo diha-diha? Dili. It takes time to be able to understand everything. Bisagali ka mo, o kita, pila na takatuig diri sa atong sa kalibutan, makaintindi na bagun kita ang tanan sa mga nahitabo ka na to. Dili man. And yet, we continue to live our life. So, muna magsunod ko ng Yesu Kristo. No? Again,
difficulty is not synonymous to impossibility. It may be difficult, but it doesn't mean na imposible ka na maintindihan. You do not equate kalisod o pagka-imposible. Lisod, fine. Pero dili ka na imposible na atong maintindihan. So, diha sa atong mga kalisod sa kinabuhi, sa adlaw-adlaw, the attitude is patience. No? Dili kay surrender dayon. Huwat lang. God's grace, pinaagi sa imong paningkamot, pinaagi sa tabang sa Dios ug sa imong mga kaigsuunan, no? In time, you will be able to understand, no? The things, the messages, no? Nagihatag sa Dios kanimo. Amen.